Magulanon nga misugilon ang 64 anyos nga amahan sa Brigada Action Center Team sa iyang kalisod nga sitwasyon karon human nga gidugmok ang iyang balay sa taga-demolition team ug gipapahawa na sa luna nga iyang gipuy-an sa taas nga katuigan. Ang midangop sa Brigada Action Center mao si Eliseo Gipatalagan Aro, 64 anyos na nimuyo sa Good Shepherd, Banawa, Barangay Guadalupe, Cebu City. Matod ni Aro, kalit lang gipangguba ang iyang balay sa mga tao nga gingong gisugo sa tag-iya sa luna nga wala gani abiso kaniya bisan og sa barangay. Tungod sa hitabo, wala siya makapangandam o gidid-an na lang siya nga makasulod sa compound sa maong luna. Gumikan kay aduna nay gwardya nga naka-on duty. Gipasabot ni Aro nga naglisod pa siya sa iyang sitwasyon, labi na nga aduna siya ay anak nga gipa-eskwela sa kolehiyo na dugang pa ang kinalit nga demolisyon. Gusto karon ni Aro nga pabayra na lang niya ang mga tanom ug danyo sa Pinoyanan nga naguba. Pakya sinuon pagdala si Aro sa contact number sa tag-iya sa luna. Hinungdan nga misaad kini nga mobalik sa Brigada Cebu sa hustong panahon. Dala ang contact number sa tag-iya sa luna. Gitimulis pamilya sa among gapuyan sa Good Shepherd. Ang sabi, di ko ba mo balay? Yun, ko ba may pinong di sir? Karon namin, naman ko itapong tanom di sir, mga kasigingan, nasod sa koral, ako yun na tanang tanom di sir. Di mo ko kaputol sir, di ko kakuha ng bunga, sa puso, bugutan, kaya nanoy gordya. Muray ako ngihan yung taon sir nga, pinongdan lang ko da sir. Magamay lang, di ko magkuha ng play. Bunga itong play presyo, basta nalay, pahinong. In the heart of changing lives, ako si Brigada Alan Tangkawan sa 90.7 Brigada News FM Cebu, the Music and News Authority.